bulahan sila nga gigutom o giuhaw sa pagsunod sa pagkamatarong. Kay sila pagabusgon. So mo nang giingon niya dinhi. Ang punto sa espiritu nga usa ka magtotoo mukaon sa pulong sa Dios. Gihulagway ni Kristo ba nga ang pagkaon kay kita mukaon ta physically. Kinahanglan pod nga ang pulong sa Dios atong kaunon. Meaning, buot pasabot anang kaunon basahon og i-aplikar. Mo na siya'y gigutom. Gigutom ka ba sa pulong sa Dios? Kung gigutom ka, mubasa ka sa iyang pulong. Giuhaw ka ba? So muna gipasabot ni Kristo dinhi. Muna ang punto sa espiritu. Ang usa ka magtuto mukaon sa pulong sa Dios. Nagtubo siya sa grasya o kahibalo sa Ginoong Hesus. Siya nakakaton sa mga prinsipyo gikan sa pulong aron iya ang madumala ang iyang kinabuhi. Sa paagi nga makapahimot sa Dios, dili sa atong kaugalingon, kundi sa Dios. Gusto sa Ginoo nga gamiton sa iyang mga anak ang iyang kamaturan.